Bro, naku nakita ang motor ito ba automatic ba? Ito baligya. Apa? Naunahan lagi. No. Una, alam mo yung motora. Eh, dali ra tayo baligya ito kay automatic mo to. Mo man yung mga ganahan sa mga tao automatic. Di mo ka ng manual ro. Teka sana ra ba nimo eh. Ang last time ra ba eh. Imuro kong gitigag 5 ato. Buang ka nga. Sa una, manual man to mo to. Gamay ko halin na to eh. Bensin ko rin. Mga 5 alam mo. Nga. Sigurado na tani lagi. Ge. Halin dako lagi dako ka halin na to. Bantay ta ka. Pero sumbong ti kayo, di ka naman ti ka ugat nga ha. Buang. Katindutan eh. Oo, ay cellphone. Password na kay inana mo no. Oh, ang pattern na kay Il. Oh, nawasway. Open, open. Open, Eh, oh. ganun ka. Yung motor sa mo motor. Yawi yan din. Sintag upin na kay Yawi. Ayawi. Yawi da. Na. Oh. Na gani. Sakay na, sakay na. Sakay na. Saan tumatun ta? Oh, mo gani starter. Ay, sorry. Wala sa Ikrang. taga. Ikrang ra man na. Ay, gi kabuang. Ikrang sa. Oh, dawa ni Andar. Gede bet, tama bro. Di ba ni Andar no? Andar gani. Ang. Umahan na. Ha? Saman. Umahan na. Asta. Kog yun! Kog yun kita mo! Boy! Abi ko. Kisa ni karon. Ato ke bawal mo ini. Ato pikas! Subukan mo na ka! Ako mo lang! Ako yun! Ha? Kailan sa- Nog! Nog! Sorry. Sorry.